Hi, hello, maayong buntag sa tanan. So karon June 8, 2026, laing sugilanon na usab ang atong mapaminaw. Diri sa akon ako ang pasultion. Sugilanon kini sa usa ka lalaki nangalan og Dikoy. So na problema kini siya sa iyahang suod nga amigo, kumpare. Kay mosampa ra og inom apan ang banatan rag kaon ang pulutan. Hantod niabot gyud sa punto nga nagkagubot sila o gihimo siya, gireklamo siya sa barangay kay iya man gikulata ang iyang kumpare. So salamat kayo sa inyong pagsubaybay sa atong sugilanon. So palihog kog subscribe sa akong YouTube channel. Click po sa notification bell para updated mo sa mga upload nako nga drama matag adlaw. Salamat kayo. Ato nang isunod ang drama Kung Ako ang Pasultihon. Kung Ako ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka mosiga. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kung Ako ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa matag hagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kung Ako ang Pasultihon. Hi! Hello, mga kasama. Kini po ninyo Kuya Joel Bensi kauban sa akong partner Randy Tayad. Bangumusta kaninyong tanan? O sa tanang mga iksunan, mga kasama, awhagong ko kamo nga mogamit yun sa mga produkto sa Sid Marketing Incorporated, sama sa Sid Liniment Oil, Sid Panyawan Coffee Mix, Sid Celebrity Kojic Soap, Sid Celebrity Beauty Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa Sid Marketing Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama. Ato magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Dikoy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan ang ato magtatampo si Dikoy. Kini ako problema bahin ni sa gibuhat sa akong silingan taon og kumpare nako. Mo nakahatag hinuon ni kasamok namo taon sa akong pamilya taon. Kung ngano nino, inaniyon ako pagsugod ang mga pangitabo ha. Okay, labyog, bye bro, labyog! Labyog, nanik ka baro. Oh, nanik ka baro, labyog! Bubo kay tiling yang manok. Targa, gugma kung gitanugan, ikaw pinangga ang gitagan-an. Gugmang imong gibalos, ako nagduda kay tapaw lamang. Kun wako'y ikagasa, di ka mulingi, ako yamiran. Tamis kang muparay, kung gipangayo mo ako matuman. Plastic lang ang gugma mo. Plastic nga mga pasalig, imo ka nako nga gipatuo. Plastic lang kining tanan. Kay diha sa imong dughan, walay matud nga pagmahal. Bantog rangwa kay gana kun mugakos ko o murumansa. Mudayon kag sakit-sakit, pakapoy-kapoy og mulikay ka. Apan kun akong ingnon, pag-ilis dayon mag-shopping ka. Pwerte kag yung abtika, imong katawa hastang dakua. Plastic lang ang gugma mo. Plastic nga mga pasalig, imo ka nako nga gipatuo. Plastic lang kining tanan. Kay diha sa imong gugma, walay matuon nga pagmahal. Kay diha sa imong dughan, ang imong gugma, plastic lang. Ole, okay. Lipangin ako ni Maduroy. Gusto ni mo ito imong 16 years old. Nasa. Huot pagyapong gugma ni mo. Pre, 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 pre. Oh, pre, Subay studling, pre. Patay. Si pare kanot, pre. Eh. Na. Ah. Uy, pre, karon, purbida. Eh, safety na daan na itong sinugbang baboy. Safety na yun. Unsay nga, pre? Safety ng atong sinugbang baboy. Kay ba, oh, ay, na. Missing in action. Missing in action yun yung cleaner. Purbida. Wa pa mo magsulti ka. Magtagay din mo ron. Ah, was plano ni pre, was plano. Kita mo taon pa Padre Pedro ba taon ba? Ay nya di am day gamay sinugba nga among giinom-inom niya among gi sub so og bino. Ha? Mao nga amon lang sa nikitiwas kay sayang pud kayo ta. Mamo, sayang gyud. Sulti pa mo. Tokoy sobra nga MP dito. Ay. Gamay ra kay tong iban. May pagidato na ko da. Sumsuman unsa may sumsuman gyud ron, ha? Sumsuman diya. Ay, ablir mig sardinas, di ba, pre? Oo, sa diyan sa. Pre, Pedro. Oh, sulti pa mo. Naisda dito nga labas kayo. Tangik dito. Kuha na ko ha. Araw tayo sumsum. Ah, ayun. Kilaw ta to. Kasi may mo kilaw diya. Si pare Dikoy ay. Pare Dikoy. Ah, okay, mag-inom ta. Kuha na ko be. Unsa may sumsuman nyo diya? Be, patilaw ko nukan sumsuman. Awa na lagi, hurot na lagi. Usar ko Ina kay nahurot sa sardinas. Ay, mag-inom ta. Kuha ko itong MP o katong tangigi nga tuas bay. Ah, mo ba? Mm. Sige na, pre. Amo na rin kita kita buat. Kanta-kanta mo ko tayo eh. Nya, ikaw, sama, kanta ka, kanta ka. Aw, oh, bukan to koy. Manugong dili. Pero, ako sa tong kong MP ha, og islang tangigi. Mubalik ko ha. Huwag ko ninyo. Pre, pre, pre. Tinuod ka itong ibalik siya, pre. Ha? Amot lang hato niya, pre. Okay, klaro to, pre. Sustuom ka tao na to. Si Bato, kay, wala naman tayo susuban. Sardinas naman. Nya, nahurot pag yun. Di si Bata. Kay kita mo to siya sa atong sinugbag baboy nga gipasipti na ko nimo. Awa na, yaka na to. Oh, nagunsa naman sa mo din hidikoy. Ah, day. Ah, lingaw-lingaw mi diri, day. Ah, kanta-kanta taon. Oh, unsa man na sila? Unsa nang gikit-kit dias iro? Ah, ako, ko, bastilados, bidu, ang, kanahan ng irua. Bugaw, ah, pre! Purbida sa nimo, pre. Na. Nayate na nilo nga to ng sinugbang baboy ginahinayan sa daig Ay, kitiro. stila ni mo, di ha, mo gibutang taon, kauno si iro. Giyahak na. Wala susuban ng kilkiyaron, pagkakidot! Mauna diha. Mag-inom mo nya maghinangol mo. Dili gusto nga dunay lain nga mo join ninyo kay hadlok mong mahurot inyong pulutan. Aw, disgrasya hinuon. Ang iro ra no'y nagpahimos. Ah, di man gaday, may abot mo ganyan si Kanot ba kung sang usa sa amigo sa taon niya kanas Kanot day, mura na taon siya guway kao sila taon, ha? Mangita rag kinsa tong dunay gainom dool niya, mujuin niya ang birada taon ang sumsuman. Huh? Kuyawa gud ay baga dignong. Ah, baga kay la ko bali ang lumot. Oh, ari ka pait na tuwan ari kusog kay ka og sumsuman lagi. May kay dag istorya nya hinanaya ra po ni tang sumsuman bida mulakaw na siya kon mahurot ang sumsuman mao ra niya. Uy, kawa gud ay ayo ang tawhan na. Wagi ayo day. Mao na maglagot mi ana. May lang sa istorya. Nya diri man to taon siya. Dili man to kay mutabang kuno siya palit og ice, ha? Mao to, mao ra mo gid iya mopuno sa kanan. Ice ra mo gyud na. Mao di biganahan ng tawanan inom taon day. Aw, sunod. Kung mag-inom magani mo, ari na lang mo sa sud. Ayaw mo des gawas. Limot sa kay Drisod. Ay sus, na may electric fan good. Ah, utot-utot ng kalikiha eh. Ano ang gawas? Yahay man dito. O yung makita na sa mong paring kanot. Hurot na sa inyong sumsuman. Ah. Kini ang mong silingan nga kumpare rapot taon na mo. Wag yun siya bisyo taon. Mao na yung bisyo. Magita na siyang inom niya kung dahil sumsuman, join din na siya. Mao nga daghan kay maglagot na niya. Mo-join man taon pero hurot sumsuman. Mao nang moabot na ganina siya. Ay magdali-dali taon magtago sumsuman kung mag-inom eh. Unya! Hindi koy. Ay, pre! Eh, Ayun ang kinsa ni duol lang ko ni pare ra ba ko ditso. Ay pre, what's up pre? Ay, kuya ni mo si Pre Pedro. Pre Pedro. Ila ka mo tanik sektor tol ya, pre. Ako Okay. mag sektor ya, pre. Laha mo ko ni sista, pre. Yorman ako. Mabitayin ko nagkuyog mo kay ikaw gatoltol. Yahan ang sista ni ay. Ya. Abi na ko bag-o ng sista na. Kang pare uslik man ko ni pre. Ah, di ba? Pre, pre, pre. Ah, pre, Asa man mag-hard hat? Mag-hard hat? Mag-hard ta o beer lang? Ah, beer lang ta oy. Ah, sige, sige. Aday, Delia! Oh. Oh, Ah, kuhay mo dito katong migsan. Ah, migsan, ha? Dito sa ilahang ng salod. Ingna nga sa pador ako bayaran ang migsan. Ya masiguro ka na nimo dikoy. Ay, Basig sus. mabadsata na imo sa adsaad ha. Dili na niya hinuon ta makautang. Eh, ayun na lang utang nga, pre. Ako lang bayad. Ah, ha? Ay, ay, pre. Ako lang. Ma, match money ko ron. Dato ko ron. Ah, nga, pag, apin na lang po sumsuman, pre. Ano sa mga itong sumsuman? Ah, mapalitan din sa manok. Litso ba no kung lipo, pre? Oh, sige, Labi sige. ka na. Oh, Sige, pahit na. sige. Okay, okay na. Pre, ako lang palit pre. Okay. Ah, sige. Ama na lang oh, si pare Pedro na rin suguan ninyo. Okay, abti kay- Lain kayo babayit ang dako niya magbitbit ag kinahon nga beer. Abi pala palahubog kay ko. Ako na ipalit og inyo masumsuman be. Oh, ni ah. Oh, dikoy. Eh. Inom lang ha, way away. Ay, no, sabi taon ka na. Eh, kambi pa. Why may mga libog taon? Agi na may kalibog daan. Ay di ba nga ko pahimangno lang. Kay kasagaran ra ba basta mga hubog na wa na. Sumbagay na sunod. Ay, di na may tabo, Mario, eh. Lain may mahubog mare. Ano na rin, bay? Layuwa sa di mo diha. Di magsumbagay, ha? Ah, sige. Makinaksanay rami. Ah, sula min tulo. Yawa ko di ay mabayot di mo mga hubog na mo pag-sure mo di oy. Kamidya niya mo mare oy. Jaming-jaming ra man ning Sige, amo. jaming, jaming, jaming. Mare, basta magkurom naming pare di koy, ah, dili ba pre, wa inaanam kita pre, gakos gakos yun. Ah, gotay sa itlog. Itlog. Ay, lang kablaka na mo, pre, ha? Kami, basta, aw, day. Ano, kumpare, kung di ba, day. Day, kung kami nagaling mag-inom, day, why problema ni grupo, ha? Basta, ay kablaka. Ah, lagi bantay bitaw. Ah, sige na, kay mo pahuway sa kos kwarto. Okay na ninyong sumsuman ha. Ah, kuan ka ding, kato bitaw, istorya, pre, nga pinaghanak, pre. Nya sagol to, ni Hapon, ni Amerikano, ni Koreano. Kuan ka to. Ay, contest na siya, pre. Contest eh, contest eh. Ah, mga naso ni nga mga representante ani. Kinsay mura bag Asian Summit ba ha? Kinsay kinadaghanang anak. Liman ka gitawag di ang Amerikano. America! Dool di Amerikano. How many children do you have? Ay, ingon sa di ang Amerikano. I have 12 children. 200, 120 children day. Ha? Grabe, pakpak na yung mga tao. Sunod Japan! Dool Japan! Dool na yung Japan. Bakang-bakang na pero sa while na tao siya. Duro ito! Gusto mo song? Ha? Ya. Yatay ko na si Programa. Bitaw, tubag din. Ang Hapon. Dumari ko to. Ajin mo to ni. Ah, pila iyang anak pre? Ingon ang Hapon, sing 150. O sa gatos ang laki, 50 ang babae. Kamao lagi yung Bisaya, pre. Ang puyo naman sa dulo. Sige, maglatay-latay sa hindi dito. Huh? Mga sakto, ibig ko tao dyan din na. Nasikit mo na bahay tulo, latay-latay sa sin. Ate san, ah, daghanag anak sinto ah, 50 ka buok. Ah, 150. Kadaot anak pre, dato ang taka. Ah, pagtawag sa Pinoy, Philippines! Ay, sus, porbida, pre. Bro, sinanik. Oh. Anik labaro. Bukit ti. Ang lakaw, hubukid. Ikay na na. Hugyaw mga tao, eh. Hugyaw diya sa rinan, yagit. Ay, ingon ang mga tao, ah. Daddy! Daddy! Daddy, daddy! Daddy! Daddy, daddy. Ah. Bangag sa ilong. Daog ang Pinoy. Ang tanong mga tao, sakit yung daddy. Porbida. Daddy, daddy. Daog, oy! Katuding, pagka may ka, panagpanig itlog, kadugog mo ato. Ha? Panagpanig itlog ba? Nakadag itlog? Oo. Oh, uy. Ayaw. Nakahiring man pre, nakahiring man. Nakadag itlog. Animal, animal. Hibuhon ko kinsa ningon da. Buang. Kato naging istorya nga padakanig itlog, ang Philippines gapon may nakadaog. Nakadungog mo ato. Nga dong ano mo de, ha? Hadungog mi ato, eh. Karado ba na? Aligid kita pre, no? Oh, wow, limpo. Ay, gibang ko na. Pre, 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 pre. Ah, ana. Ni gunit na pre. Birahan o sa kiwa, pre. Wala. Birahan Wala sa kiwa pre, pre, pre. Oh, wala. Ngitang sakit lawas ay. Ngitang. Katong istorya ba sa tulo ka bungol, nakadungog mo ato? Sa doon na ni. Sangil sa. Ikaw, pre, Ricoy. Ah. Nakadungog atong istorya nga tulo ka bungol? Ah, wa. Aw, ikapat ay ka ato bungol, pre. Ay. Ano, pre? Ipunit na. Ikaw, pre ba, mura na kag, umuwa umi kayo yun na imo kalaki, pre, na, biday. Ngano ka, pre? Imo lang may istorya-istoryahan. Ha? Ang sumsuma na to, imo lang istorya-istorya. Day! Imo lang siyang gi, hamon ako sa kahiwal yung pobida. Ay, Para sumsuma na to, abot. Ay, sumsuman bitaw no. Kada imo istorya abot gali mga Maria Pikat Pikat gali naon nimo kadana ka. Nya mo ari lang kang mag-inom dinhi. Ha? Imo ni pamaw ang mga sumsuman unsa man taon kay okay kaon sa inyo. Daw asa nimo eh. Di mo na daw buhat ako kung na ha. Pero kada imo giimo pre ha, pre kadot mo ari lang ka buduol lang rin kaon ka. Aw. Sa mo na ang sumsuman ya. Simot-simot na daya. Ah, usa? Dong, dong. Ah, bida. Dong. Kini Dong, kini. Dikoy. Piti yung Sagbiin na lang na. Dong, sige pre, kaon lang diha ha. Napay daghan didto. Aw, napadagan dito mare. Ah, napay daghan. Aw, napoko ni dagan dito pre ay. Ah. Ah, kani ba ya kanita kanita. Oh, usa ba? Usa ba yung kuha? Uy, Usa na yung kuha? Oh, Ha? busita, busita. Nagda plastic, pre. Wala, mag-bring home tingali ni siya, pre. Wala. Iya, ipobida na yate na. Oo, namuto sa kong kagsudan kadhana ka. Ay, gamay ra man ni pre. Sa kamay, ha? Pag-show niya. At dong sagdi na lang lagi. Ah, sige pre, pamutos lang din ha. Ah, kaning pre pre. Salamat pre ah. Pre. Ah, mare. Namoy kanon? Oh, sa, bid. Kanon pre ba? Lami mo ganang iparis kanon good. Tepa, wala mo'y kanon sa inyo pre. Na, wa baglong Ah, si pa, Mare. patilawa siya ato kanong kaldero ihapak sa oo, pre. Ah, dili, hapay sa kong bida. Wala maglukang dili. Pusi na lang kanon dito dong ka. Diyos, uy. Murag, kapatay kong tao ni Kalkiha. Pre, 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 Pedro, ikay kulatar. Gudan ni pre. Daw agad ni mo pre oy. Dili man ka parehas ni Midelia nga buutan kay manghitagon ba gyud. Marinilya ni mo, purbida. Sige, sige. Sige, huwata lang ko ha. Huwata na lang ko pre. Posta ti kag kanon. Kadiyot lang pre. Ako naliputos nimo. Ay, salamat Mare ha. Buutan na ni Mare pre. eh. Surti kay ka pre, surti kay ka. Ano swerte? Ha? Usa buhatan? Usa? Usa man ko do'y swerte na ko anang anak ka? Nga nakasawa kag dili tihik, dili daw. Buutan na. Kayo nagparehas pa nimo nga daw. Ah. Nya tihik pre. Ah. Kay ambot lang. Ah. Mura gyud wa gyud may resulta ninyo. Ah. Mas may pang resulta sa masyaw kaniadto. Time para ko, murag gibuangan naman ko di ba, pre? Ha? Ha? Kamilos ka na ko, ha? Gibinuangan ko di mo, ha? Ah, pre. Gibuangan ka na ko, pre? Ay. Gibuangan ka? What down pre oy? Gibuangan ko daw gyud eh. Balik ko sa inyo, pre. Kay bida. Basta di ko makapugong sa kong galingon, pre. Kay tingalig, maihaw tinuon kayo ni. Tingalig malimog kung kumpare tingalig. Lakaw na! Lain nagbatasan nimo pre eh. Bida, ako rin laig batasan ni Bida. Sungago tinuon galing ako kumurot. Pre, pre, kalma lang, pre. Ha, naunsa naman noon niyo, eh. Nasamok naman taan ni noon, ani. Oh, samok na nila. Ako ang amigo sa wala na tingog-tingog. Tungo na ni kanahan. Kani magod. Labi asubag. Pre, muli na lang ko, pre, kay murag nasamok man taan ni, di, pre, pre. Sige, pre, pre. Uli na lang ko kaniyo. Oh, sayang lang na ninyo, pre. Sayang. Di uli na. Ah, pre Pedro, ari pre. Ni uli na itong usap pre. Ikaw, unsa may kisulti ani? Eh, eh, sige, sige, sige. Uli lang po ko, pre. Ah, bida. Wala. Pre, mauli na sa kuno siya. Suslik, mauli na sa suslik. Bida ni uli. Ah, bida. Galibo ko na to ha. Ikaw may yung nagbali. Pauli ka guna. Unya karon, di balik ka. Kay muli na suslik. Bida. Lain ba si Kadiot bayad, pre Pedro ha. Lain ba si bayad? Ah, Paso na ko suslik. Kadiot ha. Pre, pre, pre. Kadiot sa pre, kadiot sa. Pre, pre, pre. Oh, bida. Noon siyang uli mo no, gaho. Pa to human. Uy, inom sa ta. Eh, sige lang, pre. Sunod na lang, pre. Ah, balik sa dito, balik sa. Ay, mula ka lang, eh. Sunod na lang. Oh. Eh, samok. Di sunod na kaayo. Pabalik na ko sunod, pre. Ang bida. Bida, eh. Ikaw yun ang dagubot ni pre kanot. Ikaw yun. Anong ako ko down, pre? Nga, ikaw raman kumikaon sa sumsuman. Di, ikaw ikaw! Bida, layas ako bisita tao tungod di mo. Lakaw na, baby, mientras kapugong ko. Bitang di ko kapugong, pre. Lakaw na! Bida sa nimo. Usahan mo, lakaw ka dili! Naghuwat magani kong may nga. Nagputos ka noon. Bida, saka, rabis ako di mo, bida. Saka kayo, grabe kayo kayo. Mas may pagbisibat na ka, mientras tantong kapugong pa ko. Sige na, sige na! Lakaw na, pre, kanot. Lakaw na lang. Kani, kani, mana, pangisog na do. Pagisong na no. Hinaykan kita karon. Batsata kayo, batsata. Lungsang ko ang mata. Eh, lain na ninyo eh. Lain na. Ako man ino'y pasangin lang ninyo nga, wa mo ko manghilabot ninyo. Wala ka magilabot, pero sumsuman mo man tao nagilabtan. Si bata, Beke, wala mi sumsuman. Di ka si bata! Ay, mo ato na lagi ko. Ah, mare! Wa bang kanon? Gaya na oy! Purado, purado, may Ay, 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 ay! Ha? Ay, Sorry. Sige, ano ba? Ay, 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 Huwag yun ako, pugni akong kagalingon nga tungod sa akong kalagot, nakulatahan nun ako akong kumpare. Pero, gireklamo ko niya sa barangay. Og matod pa niya nga, iyag yun kuno ko gikiha. Sa ibuhaton ako ani. Tungod naman tos kong kalagot niya, nakulatahan ako siya kay hot doon magsumsuman. Sa may mo buhaton taon niya mong kumpare. Midawi, kabagi ko ninyo. Bam, unsa man bam. Kung kamoy pasultihon, bam. Ah, Ate Fres, sultihin ko kung unsay ako buhaton. Kung kamoy pasultihon, di ko'y.